Moabot sa 8.1 milyones ka pesos nga kantidad shabu ang nakuha gikan sa usa ka electrician atol sa gihimong bypass operation sa Sitio San Rafael, Barangay Tanke, dakbayan sa Talisay. Gihimo ang operasyon alas 4:35 kanina kadlawon ang dinakpan usa ka 29 anyos nga taga Urban 4, Barangay Maghaway sa Talisay City. Si Police Lieutenant Colonel P8.1-M Hepis Kapitan sa Talisay, kinsa nangulo sa operasyon ang nibutyag nga usa ka semanang gipanidan ang lihok sa dinakpan. Hangtod nga natigayon gyud ang operasyon, giulagway nga usa ka bodeguero ang dinakpan og giila kining high value individual. Sa operasyon, wa na makapalagpa ang dinakpan nga nakuhaan og shabu nga nitimbang og 1,200 gramos. Gimarabanang mo balor kini og 8.1 million pesos. Naibawaan nga si Gabrilio makabaligya og shabu og dinaghan ilabi na sa Talisay ug Minglanilla ang iyang operasyon. Gitanggong sa bilangguan ang dinakpan nga ginagnabasakan og kaso.